Namatay ang usa ka rider sa motorsiklo human kini masaghiri sa usa ka pick-up sa diversion road sa barangay Camanjac, Dumaguete City. Ang insidente nahuli-cam. Base sa kuha sa CCTV, nagdagan sa parehong lane ang duha ka mga sakyanan pasado alauna sa hapon niadtong Domingo, Nobiyembre 24. Makita sa CCTV footage ang kalit nga pagliko patuo sa pick-up, hinungdan nga nasaghiran ang biktima. Nakalas ang 19 anyos nga rider nga mulupyo sa naasoy dapit, samtang mitahan sa mga otoridad ang 52 anyos nga driver sa maong pick-up. Sa investigasyon na sayran nga tungod sa pagkatumba sa biktima, nabagok ang ulo ni ini sa gutter nga misangpot sa iyang hinanaling kamatayon. Gisuwayan pa pagdala sa labing duol nga hospital ang biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival. Samtang nakagawas na sa bilangguan ang driver sa pickup, human misaad kini sa kabanay sa biktima nga moabaga sa tanang bayronon. Kanunay nga pahinumdom sa kapulisan sa mga motorista. Ako lang yan nga alat na o magamit na o highway na sa saktong lugar na kay proper nga gear, labi na ng helmet kay ang pinaka-importante mong atuang ampingan ng atong ulo